Tara. Tara, nakita na ako. Okay, matik. Ugid kasag. Na. Asa ba to ko? Asa bita? Bird. Nakuha ni mo? Asa ka no? Asa Brad? Dura Brad. Andra. Guys, kasaga guys, one shot guys oh. One shot 1 kilo. Tuho guys, may magkatuho guys oh. Okay, matik na nanayo sa kabuk guys, nanayo sa kabuk mga kaidol. First na naman yung kuha mo mga kaidol, imong isud sa kanang yang kuha na kanang sakayan kamay ba kani. Ano ni pambut gamay mga kaidol, container ba. Okay, mangita na po taglain ha. Matay makalingaw mga yung dagat eh. Basta magkugi lang ta ba. May kinabuhi sa kinabuhing pinobre mga kaidol. Ug way sudan ang tutas dagat. Mangita tag sudanon basta duor tas baybay okay kayo. Magkapagit at masudan masuwa basta magkugi lang. Ang uban gani diri matunok. Pero agwanta lang gyud. Pastilan og maro itong kuha no. Maro po itong usa ka buktuwao na to. Pero salig lang ta mga kaidol. Head shooter kini akong migo. Side shooter kini. Chak shooter. Kaya sabi. Nabird. Wala ba? Ako Andrea, assistant ako sa mga loyo. Nita ko magmata bago diri sa ni. Hindi ni. Brad, bakit anya ko unsa mo pagtira sa kanang kuan ha? Sa kuan ma kanang mga alien ba ha? Pakitaw niya ko unsa mo pag-igo ba si sniper biya kay ka. Asa man? Ama to sungkit tumbala. Iwag nila sa ha. Iwag gigamitan na to sungkit. Ago malubog na mo diri kita gud. Kuy di na makita ani gid sa di lang kumulihok gamay ha. Pabuton to gamay guys. Kaya murag medyo naglubog man. Kani murag tinaw na eh. Wag. Ay siya. Bakas ito di siya tamukuan. Ato sa pawad ng lubog. Tatra. Nara. Kasi bunod. Igo. Na. Siyang nga to. Wagid. Malas. Ay, pagka di malas ni Kulas kung manginhas madalin as kung mano mamumo. Ay sabra. Igo. Sudan kita na ni brother. Kuha na po guys mga kaidol, kuha na po. Dara. Kasi siya lambay ang gagmay ug kasagin siya kasagin mga kaidol. Nakuha ni Junril hunting guys mga kulba guys ba tirada sa mga alien ba guys. Sumtamakan ako eh. Paspasan mo lakaw eh mura magag tagulilong wag tang pagkalit sa tungod. Asa tawo ka dito asa nanapod. Igo. Oo nanapod mga kaidol. Igo na pod. Makasawa ganis. Masos pangkat sakayan nga gamay. Nakaigo na gyud. Ngigo mo kini kung migo gud. Samot na gabi ngigo kini. Pwede na itong sibot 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 tara mga kaidol pampasayan sa mga kaidol sibot papobrehag sibot eh. Cute kayo gamay kay ba. Pagsultig na napod brad ha. Kaya na alien saita jug mayo ha. Isa. Ikaw na bon. Pakita po ko yun sa mo pag
Shype ang alien ay. Wow, tanawa magyug ko nimong pakita gyud. Nakaekyas ng alien noon. Goy, marites kita matis. Propalyo. Buyag. Narabatas hunasan. Sama ba do? Ay bubugo. Ano sa mano? Makakot sana nga. Ni kuyawa na sa tani, iyawa ni. Tagiwaw to. Ha? Saya ka ni. Dito mo sunod to ah. Ay sa tanawon ko to bisig mo sunod to noon lah. Yamat na ni. Mudagan na to, mudagan. Mudagan mo lang ngoy ba. Sana na pod. Sayan raw. Asa? Beresik pa, we. Dara. Dara kay pasayan day, naday. Agay. Wag yun. Napod. Lisuray lubog kay gud, lubog kay ba? Nilambay. May kinabog kay guantes no. Di jud ka mapakan. Oy, wag. May kay nakay guantes ba yung kapak ba? Marami lambay. Lambay ka kuwag lambay guys ha. Okay kay guys. Kuwag lambay kog tong. Okay, ibutang sa kuan ni sa labador sa loob. Sampay tuwa ko na karon. Na, igo. Loh. Na, sayang. Uy, kabuhi pa gyud. Brad, ato tong pangitaon kana igo man to. Patay lang gyapon to kay igo man to. Ano ay nilubog man. What nanapoy tangke guys. Kuyawan kita na mga nanay mo magdilok ng balhibo ani nanay. Sud niya na sang lubot ba. Simbak ko. Biyan ay wata ko eh. Brad,